pagisugo sa gobyerno nga kinahanglan magpatatag sa isipon ng panahon musunod. Nasabdan. O daghan ang commercial na karon. Pagha Kristiyano na nga nakakumit sila o gitawag o walay pagsunod rebellion sa gobyerno. Ngano? Because of ignorance. Ignorante. Ang uban po, because of the wrong information. Ingnay mo tapat, wrong information. Kaya bilang tang magtotoo, mga anak ng Diyos, kailangan magbatuntag tamang informasyon or knowledge. Kaya nga naman, para asa man ang bakuna? That is for our physical protection against the physical bacteria nga nangat sa itong lawas all over the world. You know, niya nata sa gitaw World War III. Ang gera karon dili na pinaagi sa mga hinagiban, kundi pinaagi na sa biological weapons. Nganong nahitabo na karon? Unsay purpose? Una, para mga matay ang mga tao. Pangalawa, to crack down the economy all over the world. For what purpose? Para makahari na si Antichrist. Nakuha ba? Kaya, pag magkaroon na ng global crackdown sa economy, ana si Antichrist. Actually, Antichrist is working. Pero dili pag-full, kaya naay gababag ang Holy Spirit. Pero daghang niingon, 666 daw na, after 2 years, may mukhang sana, mazumbi, matur pa nila, after 2 years, mamatay daw, na igadanggo nga, kung mag-inject puno, nangakirig, nangamatay, kung tinuod pa na, namatay, unta ako, pag humag-inject. Diba? Kinsa nagpa-inject, namatay mo, buhi. O, usa pa, ang akong na unsay favor nga akong nadawat after the vaccination, nawala ang akong hubak. Allergy magukuma na, abog, wala na, hubak na dayon. Nga, labi nagmag, himo ko kape. Amo ko'y kape. Isa to nang itang kape na kami. Pag magbuhat ko kape, 1 month, jud ko mag-agwanta sa akong ubo o hubak. Kay allergy ko abog. Pero glory to God, after nagahimo kape, batik ka-askel. Kailan siya nagka-askel? After the vaccination. Mugana na kaon, niya kamo may mamatay. Maayo man din ang atong sakit. Nakuha ba? Kaya, nga nung ingon na ang mindset sa mga tao because of the wrong information nga ilang nadawat. Bilang kang mga anak sa Diyos, be wise. Bago may nagpabakuna, you know? Anong dugay-dugay pumiwa nagpabakuna, kay naghuwat, may Ginoo kung sa tubag. Ang unang tubag sa Ginoo, common sense. Ah, diba? Gitagaan tag common sense sa Ginoo. Sentido kumon. Pangalawa, ang sagihatag sa Ginoong tubag sa inyong alagad, kanang, ningon diha, obey, submit to the governing authorities. Kaya nga no, pag dili ta magpabakuna, gitabangan nato si Antichrist, nga musamot o kakrackdown atong kanami. Nga naman, kung wala nga tamong vaccination, dili manormalize ang atong economy. Nasusabdan ba? Wala nga tamong face-to-face. Pila ka business karon affected because of this pandemic. Daghan, di ba? Kaya, tungod kay daghan na pong nagpabakuna, kaya matupa, next year, magkaroon na ng face-to-face. I hope. Sana nga, no? Matuloy na. Diba, Che? Ang puso ta, Che? Kaya itong number one nga, business target is the mga students. Tama? Itong negosyo. Hello, nasabdan. Kahit kung hindi ko na naman galing, noon pa, Israelita, sila ta na nagpabaksina, wala na tayo nabuhi ron.
Og tinuod pang mamatay, kinsay balikan sa Ginoo. Nakuha ba? Kung mamatay sila. Sila tanan nagpabaksin. Kaya normal na ilang economy. Ang Pilipinas na lang, ubang nasod nagpabilin nga, wrong mindset. Nakuha? Kaya, mauna itong topic karon. Heavenly Father, we thank you so much for your presence. Holy Spirit, we acknowledge your presence this morning. Huwag akong giila, Ginoo, nga wag mahimo kung wala ka, O Diyos. Salamat nga ikaw mag-aable sa mga saradong isipan. Salamat nga ikaw maghatag. O it's you, Panginoon, nga akong galaw nga mga istorya karon ginamit ang akong mga dila. Salamat po, Lord, ining tanan. Akong gitugyag ipasalamatan ka in Jesus' name. Amen. Hello, nasabtan ba mga ikson? Tamuwa magpabaksin. Na-miss ninyo ang mensahe sa Ginoo during our Thanksgiving. Hello, pila ka leaders na baba, ano sila magpabaksin? Bahalag mamatay sa COVID. Din ko, Lord, allow it to happen. Kaya naabit ako yung classmate sa high school, di dyan magpabakuna. Set, karon igu bito na sa COVID. Di, sa hospital, lang center, ginala. Ang iyang silingan nga tulo, patay. Siya nabuhi, kaya dito man silang center, ang uban dito man silang hospital. Karon nanawagan sa among group chat. Oy, mga classmate, pabakuna na mo, kaya di ganyan di ay lalim. COVID is real. Until now, nagagwanta siya o lisod paginhawa. Please pray for me, classmate, di lalim. Kunya, pili gasto niya sa lang center. Ako kayo. Nagataban o ganang dakong tangke. Ninsa, di na ilalim dyan yung masakit ang COVID. Ang uban kami nga, ay pastora, na may blood ni Jesus mag-cover. Yes, it's true. Pero para asang blood? Blood covering is for the spiritual. It's for the demon attack. O kang nangatake na to, karon dili spiritual. Physical. Nga kagaw. Nga ginama na. Hinimo nga kagaw. Nga gihimong weapon para mamatay ang mga tao. Para affected na itong ekonomi. Nasabtan ba ko ninyo? Hello, nasabtan. O tinuod pa dyan nga blood covering. Nga nung daghan mang nasakit. Nga mga, nga nung dahang pastor namatay. Because of COVID. So ma-apply lang ito ang blood ni Jesus pag spiritual attack. Hello, nasabtan. Pag it's demonic attack. COVID is not demonic. Sa bagay, ang kinsa nagbuhat na, Antichrist gihapon na nabuhat. No? Gikas Amerika, gidevelop sa Wuhan, China, ang kagaw. Mao na gigamit ng weapon to depopulize sa mga tao para mga matay mga tao. Kaya, mahalaga ang right information. Kaso lang, ang mga tao, mo naging on nga, simple ton, mutuo tanang balita. Kaya nga naman, nga naman guni. Na yung sakal niya yung ibaba, nga no? Di magigit siya. Kay mas nituo siya ni Bishop Kubos. Insulto kaayo na sa inyong leader. It's a great insult to your daddy. Mas nituo pa sa lang pastor, kay mismong pastor din he. Naablihan mo? Kaya kung demonyo na, asa man pud may magpabakuna? O may tag-666, matagal pa yan, mangyari. Kanang, ngayon ta nga, ay, naakunoy ko, naanak ko nagibutang, inject nga. Microchip, say microchip. Madaba din ang microchip. Madaba din ang microchip o liquid ba din na, nga mura man nagbutil sa bugas nga ilubong din sa right arm and ang forehead. Pag muabot ang panahon nga, mu-implement sila, naapay mas grabe sa kanang i-micron variant, naanap ko na ron. Mas grabe pa sa Delta, plus. Mas grabe na siya ka deadly. Ang Delta gani, di ka maugmaan, di ka mabuntagan, patay. Nya, karon, here comes another na pong, naanap ko'y virus na po nga mas grabe pa. Hala, sa umana. Nakuha ba, Maiksoon?
Aw kamo wa namoy lano mabuhi pa ni kalibutan, ayaw na mo pa bakuna. Kay ni mga bahala pastor pamatay sa COVID. Basta di lang jumin pa inject. Usa man ang klase nga mindset. Kaya ta magpa-inject para mabuhi pa ta ni kalibutan na kano man dako pa tag buluhaton sa kingdom sa Ginoo daghan pang makalag nga atong dalhon sa Ginoo. Pero pag ikapoy ka ng mga lagad sa Ginoo, halago, ayaw pa bakuna, patakod atong mga na-COVID. Hello, nasabdan ba? Dili ni pugos, pero, muna, as we implemented this, kanang, gi-implement na to ang balaod, no entry, no vaccine, no entry, ayaw po pamugos. Paano man, o kitahay, business, makuha mo business permit, unya, pangitaan mo vaccination card, paano? Isa o mana, mo-travel mo, pangitaan mo. Ah, okay mana, mubayad ka o PCR test. Mubayad ka swab test every time nga musood ka mga usan ng akay transaksyon. At pangunta na, barato ra ba po'y bayad, anak? Mabot ang panahon nga mubayad na mo sa vaccine. How much is Moderna? 3,000, 3,500 to 4,500 ang inyong mabayaran. One dose lang. E paano? Two doses man na. Bayad mo at least 10,000. Whereas karon free na nga, gihatag sa gobyerno. Nasabtan. Ang haramang good, ang tao, ang haramang good, ingani magunin sa mindset sa tao ba? Ang haramang na siya mutagam pag maigo na. Ana ra mga tao tinuod diyan itong giingon ni ko ani man among classmate na nawagan sa among group chat. Isa na wa pabakuna, pabakuna na mo kay lisod jud di kaayo. Makamatay jud ani sa kita. Hello na sabtan. Pero ang gobyerno pag mo implement na sila nga magpabaksin ta ani na sa right arm o sa forehead, ayaw na. Alams na. Wa ba? Pag di rin man na-inject sa left, naabray sa Bible, basaha, ang 666, asa man na-ikuan, diba? Sa right arm. Ngayon di rin man yun, kay gistadihan nga, kanang lithium battery, kanang sakuan, kanang laman nag-charge, di rin naibutang, o di rin, nga mustay ang maunga chip. Hello, nakuha? Okay, wag ko mga saba ha. Nagpaalala lang ko. Okay, basa tanan. Right information is power. Kaya, pag naa kay knowledge, naka right information, powerful ka. Hello? Okay. The right information at the right time. Mo naging ni Kuan Kim, knowledge is power. Your education is your passport. Kaya, we need education. Everybody say, education. Sa Proverbs 18 verse 17 sa the Living Bible, ningon dinhi, mo nagingon da any story sounds true until someone tells the other side and sets the record straight. Kaya nakaroon ng problema about the vaccination kasi nauna ang wrong information. Nakuha ba? Daghan ng mingon nga mao 666 ni, mauna ni. Ang imo sa Bible, hoy, madugay pa ng 666, dugay pa na, may tabo. Kailan lang yan may tabo pag nahayag na si Antichrist according to the Bible. Pag mingon na si Antichrist sa templo, I am the Christ. Mingon na gani na siya na. Mauna gyud na. Nakuha ba? Nasabtan ba? So, muna nga, mahalaga dyan yung mahibaw tas kamatuuran. Matupadili, the first to speak in court sounds right until the cross-examination begins. Kaya dili ta dapat mutuo dayon. Kinahanglan nga, manunga-tunga usata. Ato, sang usisahon, tinuod baka nigdili. Nakuha ba? Isa o man ang ubang mga tao nga, mas mag-gather man sila mga wrong information versus right information. Anong sabi ni, kung sa gisulti ni Prophet Sadhu?
the most accurate prophet. Diba siya may nag-prophesy mahitungod sa linog nga ginganlan yun niya specifically late sa pato nga summer. Uwa pa na siya kay paon ng mga butang nga di man na Pilipino. Siya gyud mismo ni ingon, vaccination is not 666. Ngayon pag siya, I'm not against vaccination. We need that for physical protection. Why? Because ang nangatak na to is physical, biological, or physical nga kagaw. Nakuha ba? O na nga, nabitaw kay na yung sumbong ni mo, ayaw tuwi na yun. We must be, maminaw po ta sa laing side, we must not be one-sided. Dili lang tao nga, one-sided na dayon. Kinanglan ka maupot ang maminaw sa pikas. Ug atong timbang-timbangon, kinsay tinuod ug dili. Pareha sa kaso, pareha nga na nga, nasa husgado. Nga naman nga, both sides na amagin sa pastoryahon. Para ang judge mo timbang. Kaya nga naman, kasagarang unang musumbong, makain kag tinuod. Pero kasagarang unang musumbong, may mali. Hangtod nga di ka maminaw sa laing side, di ini mong bebaan. Pero kasagarang unang musumbong ra ba, maunay sa iyo. Kaya, nga nung nakaingani ang mga nahitabo karon because daghan ang mo ana sa YouTube, mga yun na, ang pangutana, tanan ba ang YouTube ang ituuhan? Nakuha ba? And the most important is, atutas ginumangutana, kaya ang Diyos mo tubag. Dili, tanang damgo iya sa Ginoo, hinumdumi na. Ang yawa, magpadamgo na. Pwede ang tao magdamgo pag busog. Pwede ang tao magdamgo iya sa yawa. Nakuha ba? Muna nga, naghangkog leaders na baba ron, tungod lang yun, anak. Di, yun sila magpapakuna. Hello, nasabdan. Niko, sige, baba na lang ka dahil kay useless na mag-iapon o mag-leader ka. Nga no, tanang activities dili ka maka-attend. Like for example, Thanksgiving, anniversary, workers' convention, workers and pastors' banding. Asa naman ka? Nasabdan ko ninyo? So, dili ka updated. So, outdated ka. So, unsay gamit sa imong pagka-leader? Isa pa, nag-model ka og rebellion. Why rebellion? Because gi-implement na nga balaod sa gobyerno o gatong gi-apply sa church. And that is our own good. That is our own para naman po na sa itong protection. What if kung ning-appeal ka diha sa mga vaccinated na ikaw ang mabaksin na positive day ka, manapod ka. Nakuha? Hello. The message and the first speech in a court case is always convincing until the cross-examination starts. Hello. Muna diha, no? Kaya, ang importante, maminaw tas Ginoo. Kaya, as I said lagi, nga nung dugay po mi nagpabaksin, dili kay against me, kundili naghuwat mi sa tubag sa Ginoo. Nihuwat mi go signal sa Ginoo. Ipahamak dito sa Ginoo. No? Kung tinod magali nang makamatay. Matod pa din sa the message and the first speech in a court case is always convincing until a cross-examination starts. Kaya naagyoy both sides nga mag-istoryahay. Dili kay isa rin paminawon. Ug matod pa din sa Marcos 16. Okay, basa mo tanan. Kini mga ilhanan. Magasulti sila sa uban ng mga pinulungan na wala nila matun-i. Kung makakupot sila mga bitin o kaha, makainom sa bisan unsa nga hilo, dili sila. Mga ayo sila. Unsa gisulti ni Jesus? Ani? Signs of those who are truly nagtuo niya. Kung tinunanay kita, magtuto ni Kristo, ni si Jesus, we can cast out demons.
Wabah. Speak other tongues, nja, sapa. Kung makakupot kitag mga bitin o kaha, makainom sa bisan unsa nga hilo, dili sila mga unsa. O kung ipandong nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton, mga ayaw kini. Sige, pasabot ni Jesus. Kani bang gipasabot ani, makakupot kitag bitin, di ta mamatay sa lala ni ini. Gitoyo wala. Wala. Tuyo ko no, di pa kamatay. Ala ko no, Beth, yun pa na yung pasura. Mangita ko gas. Ah, naidangangasa na balite. Tuyoan yun ako papaak. Tinuod ba dyan? Aw, patay dyan ka. Hello, nasabtan. Ang ipasabotan eh, incidentally, wala ni mo gituyo. Nasabtan ba? Mauna nga, kining kagaw karon nga nangatak na to, dili ni spiritual, literal kagaw. Nga ginama nga kagaw, yuma man-made nga kagaw. Gihimo nilang weapon, itawag niya biological weapon. Mauna na yung weapon gigamit sa mga tao karon pakigubat. Gera. Gera ni. Mauna nga, gihatag sa gobyerno ang vaccine to protect us. Labi na kay 5G na ta. Ito, nanotechnology. Pino kaayo. Nga pwede siya musulod. Pinagi sa hangin. Mga bitoto nga, naay namatay sa COVID, pero nasa bukid, naginusara siya kuyo. Ang pamunta na, kinsay nakatakod niya. Kinsay nakatransmit niya o kagaw nga na siya ramang usa. Di ba kaya, anong unsa may purpose nga nung naatay social distancing? Para di ta matakdan, tama? Napatay mas na may ganit kaya wala itong official. Aling nga sa kayo, no? For the purpose nga dili makatakod ang kagaw. Pero ang pangunta na, kinsa nakatakod niya nga siya ramang usa na kuyo sa bukid. Nga nung namatay siya COVID, hello? Nasa hangin ang kagaw. Nalanghap ni mo. Nakuha ba? Mao na gi okay, mag-study ta about nanotechnology. Kana Fermax nga gipahid na mo diri sa mga asa ng pulso, gitawag na siya nanotechnology ang pag-process. Meaning, tag nano, halos din naman ni mo makita. Tungkol sa grabe kapino. Kaya pag ipahid na ni mo, mga 10 or 15 minutes, mo-flow dayo na siya kanuman, mo-penetrate na sa itong mga pores, mga buho sa itong panit. Hello, tungkol sa kapino. Daghan karong nahadlok magpabakuna tungod sa nanotechnology. Okay. What is nanotechnology? Para masabtan nato. Nanotechnology is the manipulation of matter on a near atomic scale to produce new structures. Bagong structures. Bagong materials and devices. Nanotechnology is generally defined as engineered structures, devices, and systems. Nanomaterials are defined as those things that have a length scale between 1 and 1,000 nanometers. So, ingon ana. Okay. Mo nagingon nga yota, zeta, deka, hekta, hekto, kilo. So, mo nagipasabot ani nga a short scale, mana septillion, sextillion, kana bang gigi pino, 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 pino. Grabe, hangtod nga wala na kayo makita. Tungod sa kagrabe nga pino. Mauni usa nga ilang na hadlukan nga nung di magpabaksin. Kay baksin daw kuno is nanotechnology. Nasabtan ba? Okay, nundan eh. So, mauna din eh. Mupaingon sa taas, mauna ang pino sa nga tanan. O mupaingon po diri sa ubos, mauna ang dako po siya. Kita mo itong salida nga, I shrink the kids.
nga ang mga bata nahimo na lang anak kagamay. Wa sila kita asa ilang mga anak kay giagi sa machine ni kalitra og kagamay, mura na kadakon og umigas. Hello, nasabtan ba? Muna bisag isaw singgit. Hey, daddy, daddy, di gipadunggan. Inaara sila yuta na silawom sa mga balili kana nga ba mura umigas. Nakuha ba? Gipagamay kag taman. Muna nano. Technology na nga gigamit nga ang materyas bugam pagamjun. Nakuha ba? Nasabtan ko ninyo? So muna din na. Ano yung lata magkwana na kay? Sani naman na. Okay. Nanotechnology. What is nanotechnology and nanoscience? Kung saan sila? Are the study and application of extremely small things and can be used across all over other science fields such as chemistry. Okay. Kung saan yung chemistry? About chemicals, no? Biology. Biology. What's biology? Study of life. Physics, materials, science, and engineering. Mao na ang nanotechnology. Kumbaga, kanang gi-inject daw, mao yung kadlakan kayo. Ang ilang kaya nga, nanotechnology. Ang pagtulin, nano 666. Para ng Fermax, na among ipahit ni Anna. Hello? For example, ang mga ingredients na kay siya nag-introduce. So, what is nano? Para asa ma? Munig yun din ha. That combines nanotechnology with drugs or diagnostic molecules to improve the ability to target specific cells or tissues. Para asa ng nano? Para nga makasuhok na sa imong panit, mo direct na sa imong cells, sa imong mga ugat-ugat. Kaya kinsa nakasuhay ani gamit og Fermax. Manehong is sample kay nganuman ma, mao manehong unang nadungog about nanotechnology. Mao din na nga after pila ka minutes o 6 minutes, once ipahid nimo ana, ipahid nimo dire. Labi na di ka kaginawa, ipahid din mo, matinga ka, maulian ka. Why? Because ang iyang target na is cells. Muditso na sa imong ugat. Di na nabuhagi sa imong tinae, o sa liver, di na muhapit sa liver, di na muhapit sa tinae. Ditso na sa imong ugat. Ang target na is ang atong ugat na to. Nakuha ko ninyo? Hello? Nasabtan? Kinsa pa wa magpabakuna ani tas gamot. Okay, thank you for the honesty. So mo na siya. Hello. These materials are produced on a nanoscale level and safe to introduce. Dali mo effect sa mga gamot na ehilison mga gihimong pulverize. Mas grabe pa nang nga matunaw man na dayo o gatas. Nga no, mabilit sa inyong tasa or walay mabilin nga lawog sa inyong tasa. Tungkol kanyagi na, nakuha ba? Angay kahadlukan. What diseases can nanotechnology cure? Ang sanis siya? The application of treatment serious illnesses including cancer. Kung sa mga lang. Ha? Nag-iwi po nung ako. Neurological disorders. At mga sa AIDS and as well as MIPS. Effective ni Ani. Dapat sa imo ni Agig nanotechnology cell sa init. Kanang ito natuog sunblock. Okay. Nanoparticles have been added to sunscreens for years to make them more effective. Ngano man, kay once nga i-apply na nimo nang niagi nanotechnology. Dali siya mo absorb sa imong skin. Kani atong panit nani buho. Ana mo gawas ng singot, ana mo gawas ng mga hangin panuhot. Hello, nasabtan?
Okay. Then asa atong mga suot, mga damit nato? Okay na atong mga pangsuot, yagi na nig nano technology. Kay wa pa na niya gig nano, piting dako anig mga gunat-gunat nimo sinina. Hello. Kay unsa man day mga materials gamitan ni, di ba? Mga natural nga gikan gapon ni sa mga dahon, mga unsa na gikan sa gapas, unsa pa gikan sa kanang mga magay, daghang mga source nga gigamit. Kaya kani atong mga pangsuot na labi na nga pino, kayog mga para anang mga barong, di ba? Ara kapino ng iyang mga tanod. Yagi na nagnano technology. Nakuha ko ninyo? Hello? Kaya din na angay kadukan. Furniture, adhesives, no? Gamit na siya, anak. Tennis balls, computers, sa pa. What foods contain nanoparticles? Common food-related products? Ay, 30 minutes na lang. That contain nanotechnology include candies, mga itong ipangkaon ng mga candy. Skittles, baby bottles, and plastic storage containers. Muna inigsot sa tubig, dili na siya mo, kanabang, kakuan mo na nga inigsot sa tubig niya, mag-moist ang gawas. Muna dili na siya mo, tagos, because of, niya ginag nanotechnology, plastic storage containers, including some foods like milk, no, gatas, casein missiles in milk are nano-sized spheres made of proteins. Specific examples of existing products using nanotechnology include the following. Cell dump technologies, mineral water system is a carbon nanotube filtration device that removes pathogens and contaminants such as viruses. Itong tubig, niyagi na siya o. Nano, viruses, bacteria, cysts, and spores to deliver drinking water standard. DNA. Oh, ninga na pa sila. Di lagi ko pa sura magpa-inject kay ma-chase kung DNA. Hello. Matud pa. DNA can easily be or can you reprogram DNA in an astonishing reprogram by human speech. Ano sa mausap ang atong DNA? Is pinagi sa atong declaration pagsulti. Unsa pa DNA na to sa una? Natay DNA. Di sagikan. Ni Adan, ni iba. Dine na to, di ba? Sa atong mga ginikanan. Kaya, atong ipa-change ang atong DNA into the DNA of Jesus Christ. Ang atong DNA, ato nang ma-change, pinagi sa imong pag-istorya, pag-declare sa imong baba, nga ma-change ang atong DNA into the DNA of Jesus Christ. Nakuha ba? Matupadan na. By human speech, when words and phrases were spoken and modulated on specific frequencies, the reprogramming effect of DNA was quite literally extraordinary. Isa ang mental pag-change sa imong DNA, pag-injeksyonan ka. Nga muditso man na sa imuhang ugat. Pag ma-change ang DNA, imo man ang i-declare sa imong baba. Istorya man nimo. Hello. What causes DNA, the damage of DNA? Minimize meat, especially processed or red meat. They contain or can generate compounds that make DNA more vulnerable. Diets high in red meat are linked with an increase in DNA damage. While vegetarian and vegan diets are associated with higher antioxidant levels and less harm to DNA. Sa physical nga makakuan, unsa tong ganina, pinagi sa atong human speech. Then, unsa pa, pagmukaon taog, unsa ni? Processed. Ganang meat nga muhagig proseso. Red meat, they contain or can generate compounds that make DNA more vulnerable. Okay, diets in high red meat are linked with an increase in DNA damage. Isa hingaon anig mga processed foods. Gitawag nato nag funeral foods. Niagi na siya og daghang processed yagi chemicals. Hello. Samtang mga tao nga vegetarian,
No? Nga labi na og na mga antioxidant nga gipang-inom, no? Less ang harm sa DNA. Kaya makumpir gyud nako ning tawo nga di mo kaugaw gulay, dili mo inom og mga herbal kay mahilig og synthetic, dali ra magkasakit. Whereas ang tawo pag mahilig siya gulay, mahilig siya mga muinom man gani siya dili synthetic products, unsa ning synthetic? Giagi na siya chemical process. Hello? Pero why chemical process? Natural. Gitawag siya o kanang organic. Di na makadaot sa lawas. Kundili, makahatag o kaayuhan sa lawas. Hello, nakuha ba? Ako hapit na kumag sa sinta. Hapit na kumag senior citizen. Pero glory to God nga no, until now, makahimo gyapon ko, paghimog mga mamanday ko, nga nung makusgan gyapon ko. Why? Because mahilig ko mga herbal. Mahilig ko o mga gulay. Di ko mahilig ko synthetic products ka ng mga medicines. Di ko minuman na. Nasabtan ba? Mahilig ko mga kuan ba ka ng tiniguang ba? Tiniguan nga pumagi mga gamot. Pwede maguna. For example, ako ah, gahimo ko og herbal, Yad's Herbal Coffee. Daghan kay kog mga gihalo nga mga substance gibutang. Sa una, sa wapo ko naghimo ana, kay kapoy magudpod kay ang pag-process pa. Dito po lalim. Kapoy jud, it needs pasensya, kinang langkaw. Hago lagi, as in. Pero, because of the demand, naghimo ko balik. Ang tungo na sa puso, di ka na nao takakalawans, kaya di tapuan ka mahimong kape. Kaya naghimo ko, ngano kapuyan ko kay ngano, every time maghimong ko kape, masakit ko naguman. Because allergy ko sa abog, pero glory to God karon, nakumpaya na ko, noon at ngayon, lahirag yung egg-vaccinated na ka. Hello, naghimo ko kape, pero wala ko na sakit 1 month, 1 day lang, katong ubura, maura, pagkauman, awa. Nasabtan ko ninyo, be practical. Nga nung iso ko musulti ninyo, ang vaccine, dili makadaot, makaayo. Apusol sa una, pugsun pa ni mong pakaon kay waygan na mukaon. Pag humag-inject, ala, daghan nagikaon yun, natong airport, nagikaon, kay pirmi na gutom. Tanawa ninyo, di ba? Itambok-tambok nagsugod. Nakaganag kaon yan, niya tanawag, maghangak pa ba siya magwali? Di na. Masaka na sa fourth floor, di na. Di na. Why? Nakakontribute og positive effect ang vaccination niya. Nakuha ba ko ninyo? Sa mga anti-vaccination, kinanglan ma-educate na mo karon. Kay sa panahon nga, muhari sa Antichrist, kamoy dali ilarunon. Nga naman, dali mo to, kung sige, pamutang sa FB, ipamutang sa YouTube, mo to o dayon. Uy, dili tanan nga nasa YouTube tuuhan. Pag nakay doubt, pangutan na sa Ginoo. Ang Ginoo mo ito ba? Gigsoon, di siya bungol. Nakuha ba? Do you think ipahamak ta sa Lord? Hindi. Kumo kay global, tuon na mong 666. Ganong global lang, kay global na nang agaw ng attack. Hello, pero dili pa na mo 666. I know that, daghang di magpavaksin kay, o ka mo, ilaroon mo, kapavaksin mo, even the very elect. Kita ba din ang very elect? Di man ta very elect. Ang gitawag very elect people are those Israelites. Nakuha ba? Kita adopted sons and daughters rata sa Ginoo. Nasabtan ba? Oh, even the very elect, sa ito pa, ang Israel, bansang sa Ginoo ginang sila, chosen people of God. Do you think ipahamak sila sa Lord? Nga naman si kanang sadho, usana sa prophet nga grabe ka-accurate. Maingon ito si sadho nga, ayaw mo po vaccine kay 666 na. Pero sa sultin ni sadho, vaccination is not 666. Nasabdan ba? It's our protection of our body. Physical body. Ang blood, good for spiritual protection. Kuha ba?
So COVID-19 vaccines, okay, matupadini. Unsay myth versus facts. Matupadini, I have, okay, makumana ko ni. Magamay na lang. Matupadini, mga igsuon, ngundinhi. Unsay myth sa vaccine. It's too soon to know if the vaccine is safe and effective. In fact, all vaccines were thoroughly tested and studied to meet safety and effectiveness requirements. Okay. Pangalawa, if I had COVID, I don't need the vaccine. Ato pa, kung naako'y COVID, di na ko kinanglan ng vaccine. Sa fact, natural immunity may not protect you against getting the virus again. And vaccine appears to protect people longer. Okay, so para asa ning vaccine? Pag-protect na to sa mga tao na mudugay. I don't need to wear a mask after getting the vaccine. Na may iba nga, adi na ko mag-wear og mask kay gibaksinan ako. Ba? Usay kamaturan. Usay pak. Vaccinated people can still carry. Inumdumi ka to ang mga gibaksinan. Ayaw mo pagsalig, ah, gibaksinan ako, di na ko mag-mask. Pero ang tinuda na, matakdan giya punta, pero spread the virus to people who haven't or can't get vaccinated yet. Pag for example, na-vaccinan ka, matakdan giya punta, pero dili na ka maabot sa punto nga, ma-hospital. Wa ba? Pero pag ikaw, natakdan ka, kita, vaccinated ta, gibaksina na ta, matakdan niya punta. Unya, kinsay patakdan na to at walay vaccine. Pero anakan nyo sa vaccinated, kaya dilitang abot sa punto nga, grabe. Murarag normal nga giubo. Di naging ka i-rush to hospital. Anak na, wak na. Di na kinarag tangki. Pero ang looy, katong walay vaccine. Kaya matakdan ni mo. Kaya we have to wear our mask. Nakuha ba? Ako, I know, confident ko kay most of you are vaccinated na. Okay, so spread the virus to people who haven't or cannot get vaccinated yet. Hello? Then, the vaccine causes infertility in women. Matapadila, pag ma-vaccine kuno ka, ma, dili na ka-fertile, meaning di na maka-anak, mauna yung meth. Pero ang gisulti dire sa facts, the vaccine does not interact with a woman's reproductive system or cells, and there are no reports or evidence to support this. Sa ato pa, no? Dili na maka-affect sa atong reproductive system. Kaya di na tinuod nga di na ka maka-anak. Di na tinuod nga makabaog ang vaccine. Then, the vaccine gives you COVID-19. Matupan nila, pag magpa-vaccine ka, tablara ka nga gibaksinan kuno ka COVID-19. Pero ang fact, none of the vaccines use any part of the coronavirus that causes COVID-19 and cannot give you the virus. So, dili na siya tinuod nga gi-injeksyonan ka COVID-19. O gi-injeksyonan ka COVID-19, na mas kuyaw, patay ka dito. Mukirig ka. Nakani nga, mano malagi pastora, pag mag-inject, ning kirig man, nasolve na na. Gistadihan na na sa mga doctors, nga nung ingunana ang epekto. Unang effect, di ba na gitawag na ito asymptomatic? Naa kay COVID pero wala kay symptom. Positive day ka. Hello, nakuha ba? Sabdad? Sa time nga gi-inject siya, positive day siya. Nagkontra, patay. Ang uban pod. Isa niya gig vaksinan ni, di ba? Sang katutak nga pangutana bago ta vaksinan. Okay. Grabing interview. Interview number 1, number 2, number 3. Kao na po ni interview, oy. Niabot na po sa last, lang interview na po sa final. Hello, nasabdan, dili na basta-basta ka magpakukuli ka interviewon. Karon kay daamay uban para sa akong anak. Wa siya mutugan nga pag-vaccine niya, giubo di ay lain niya lawas. Di, 1 week siyang gilantan, pero normal na.
Hello, naay gitog og adverse effect. Labi na sa mga young people, why? Because naay reaction tungod kay grabe ka strong ang immune system sa mga batan-on. Sa akoa, after the vaccination, wala ko'y gibati. Ang anga, kasagaran mga tiguang way gibati ngan. Pag maedara na, ang atong immune system nagkahinay na. Pagtaas ang immune system mo na, muriak na ang imong mga sundalo sa imong lawas. Active. Kaya pag naiparen nga musulod, muriak sila. Kaya ang tendensya na muhilanat ka, pero matod pa na, normal reaction. Nakuha? Ito, kasagaran mo itong mga edaran, way gibati, maski ako. 58 na ba ako? 59 na po. Hapit ako masinur citizen. Nakuha ba, Mike Son? Okay, then next. The mRNA technology is new and changes your DNA. The mRNA technology has been used and studied for 20 years. So, 20 katuig gi-studyhan ng mRNA technology. It doesn't interfere with DNA and cannot change it. So, istadyahan na, dili na maka-affect sa atong DNA. Nasabtan ba? May soon. Sunod, isa pa. The COVID-19 vaccine enters your cells and changes your DNA. Ang fact, the COVID-19 vaccines are designed to help your body's immune system fight the coronavirus. So, ang maong injection, ang among liquid nga i-inject sa itong lawas, mutabang na siya, gidesign na siya nga, makatabang na sa atong immune system nga mag-fight sa maong coronavirus. Hello? The messenger RNA or ribonucleic acid from two or of the first types of COVID-19 vaccines does not enter cells. Dili na musod sa atong cells. Hello? But not the nucleus of the cells where DNA resides. Hello? Nana mo yung nakuha? At least maablihan atong mga isipan. Mingan na tamo ba? Bitaw no? Si Pastora gi-injection na, umalagi na matay. Wapo ni kirig. Mas tuuhan hinoon tong mga uban. Gamay rin namatay nga ginjeksyonan, whereas daghang namatay sa virus. Gamay rin nga case nga namatay, nga naman, wa nagsaba, positive di ay. Wa po nagsaba, naaday existing nga sakit. Kaya bitaw, bisag ubo, di ka pwede injeksyonan. Ayuhon sa naimong ubo. Kaya nga naman, mo interact na, mo na hinoon nga, mo na ay interaction, mo na uban, ang uban, mukirig, ang uban, mamatay. Hello, nasabtan ba? Okay, in fact, the mRNA does its job to cause the cell to make protein to stimulate the immune system, and then it quickly breaks down without affecting your DNA. So, kanang vaccine, maunay pagbuak na sa mga viruses. Mubos na sa itong immune system. Pufight sa mga virus nga musod sa itong lawas. Nakuha ba? Piting layo arag yun in town ang balita. Ano? Oh, lagi na. Kung sa'yo unang nadungog, it seems right. Pero, sa usgado, makaikang tinuon. Pero, hangtod nga maminaw ka sa pikas, anak na ka makita, ah, maudi ay, di day tinuon. Kaya, don't be one-sided. Hello? Labi na karon ni ata last, sa last days, we must be wise. Nasabtan ba? Okay. Unsay man na yung meth. The side effects of the COVID-19 vaccine are dangerous. Matupad niya. The Pfizer and Moderna COVID-19 vaccines can have side effects, but the vast majority are very short term, not serious or dangerous. Ang sama na yung mga effect, ay lantan, di ba? Ang uban, mura bag, matrigger kung ilang sakit daan, hubakon, pero, dili na magdugay. It takes one week lang, nga na. Ang anak kay 1 week naman to, naulian rapon, takigan, tungo kay ni fight ang iyahang mga
antibodies sa iyang lawas. Mga naatay sundalo sa itong lawas, we have a natural doctor. Kasuway mo anang nasamad. Ako bitaw ka ng among iro kay kamras, ngayring. May tambal-tambal, pero maayo rin na siya giyaha. Why? Because we have our own natural doctor sa itong body. So naatay mga gitaw sundalo ng mga good bacteria, mo-fight sa bad bacteria. Kaya, paghilig na mo inom og mga synthetic nga mga gamot, pati ang atong mga bad, ang mga good bacteria, apil niya patay. Kaya, ang may tabo, musakit kag samot. Makakreate into another sickness or disease. Tanawara ka ng kasalig og mga gamot nga kanang synthetic. Kanang nag-maintain na yun ba? Lima kaklaseng tambal, buntag mo to hapon, timane, pila ka buwan, di ba? Sira ang imong kidney. Why? Because ang synthetic products o synthetic medicines, no? Giprocess na chemically, kaya gitawag na synthetic because it is chemically processed. Giprocess na siya pinagi sa chemicals. Di ba? Na, giputang daghanan na yung mga, giputangan nila o ka ng mga pangkuhan sa food. Kasi nga na, kasagara ibutangan ng putang balsama para mudugay siya. Mulas o dugay na yung mga gipanghalo ba nga mga chemicals. Kaya, unsa man na, siraon niya ang atong mga good bacteria. Once nga mga good bacteria, patyo niyang apil. Kaya, pag naimusod nga mga bad bacteria, dili naka-fight, kaya mo create laglang sakit. Sabdan ba? Okay. So, nandini, the Pfizer and Moderna COVID-19 vaccines can have side effects, but the vast majority are very short-term, not serious or dangerous. Okay, ang sapa, meth. The side effects of the COVID-19 vaccine are, balik pa ni. The vaccine developers report that some people experience pain where they were injected, body aches, tama? Kinsa to nag-experience na eh? Sakit lawas. Ikaw, sister, headaches, laban sa ulo. Fever, hilanat. Isa na ka sinate, okay. Lasting for a day or two days. Ako nga po ani tanan. Way hilanat. Ingo, weak naman siguro na immune system tingali kay wala naman chuki. Dinga sala nga di kuno man aw okay raman pero ano lang amo amangod, lahi mangod ang J&J mangugo. Ang J&J gi-formulate yun na para sa mga tao doon ay sakit. Kaya limited ang yahang production. Kwa ba? Okay. Mawa ko'y gibati ito, pero mga Moderna, nag-hang yun. Yeah, ang dagom sa J&J, gamay ra kaayo, kaya di ka ka-feel pag-inject. Huwag kagay ba human na di ay. Pag-release sa liquid, ano pa ka-feel half-dose, pero ano lang, seconds lang, mawa da yun. Mura na kuwa baksin eh. Anarang, wala dyan ko'y gibati. Pero sa mga doon yung gibati, natural na na. Nga naman, kusog pa ang inyong mga immune system. Okay, nasabtan. Mula sa na day or two days. Then, yan pa. The side effects of COVID-19 vaccine are dangerous daw. Pero, mato pa din sa fact. These are signs that the vaccine is working. Meaning, nag-work ang mong vaccine, nag-stimulate sa atong immune system. If the symptoms persist beyond 2 days, you should call your doctor. Pag mula na pila ka days, then you can call your doctor. Okay? Hello? Does Johns Hopkins Medicine recommend that I get a COVID-19 vaccine? Yes, we recommend that everyone who is eligible get vaccinated with one or of the 3 currently authorized COVID-19 vaccines. Hello, Johns Hopkins Medicine is administering all 3 vaccines, Pfizer, BioNTech, Moderna, and Johnson & Johnson. Okay. So, ang Moderna sa tanang vaccine, ang pinaka-highest sa tanan Moderna. Why? Because 94% protection.
Ang Johnson & Johnson is 66% lang ang protection. Kaya, ang Pfizer is more like 91%. Kaya ayaw mo reklamo Moderna, sana, go. Di na siya hadlok. Mas dako ang lang protection. Ang Moderna sa tanan mo, yung pinakamahal. 35,000 to 45,000 ang mabayad. Pag magpavaksin ka, pag di na libre. Huwaton pa ba ni mo, mabayad ka? O i-grab ni mo ang free? Kasi nibayad na atong biyerno. Bilagi ba na? Billions. Nasabtan. Nga naman, buto ko pag-iapon mo sa mga pastors nga nagwali ninyo nga ayaw pa-vaccine. Nga mismo kami nakasinati may og positive effect. Hello, it's a great insult for your daddy, for your apostle. Nga ato na hinoon sa lang pastor maminaw. Murag iro ba nga nangalkal og basura sa gawas? Nga niya man ang tayo na pagkaon sa sulod. Nga na ba, what kind of mindset naa sila? Nga para raman na sa atong physical protection. Nakuha ba? As I said, kung wala mo yung planong mabuhi na hala, ayaw mo pa vaccine. Nasabdan. Okay, so Diara? Any question? Tama, John. 11:30, human ako. Any question? Pangutana. Is there any question regarding sa atong topic? O, tsotse, pangutana. Nga nung wakman ka magpabakuna. Mahadlo ka. Dili. Taas ka dugo. Kaibaw mo, daghang taas dugo na normalize. Ako, kaibaw mo, pila yung dugo. Gibaksinan ko. 156/94. Di mo? After the vaccine, grabe, 194/105. Pero after 20 minutes, nahimo na lang, 160/94. Matagi pa ulit na ko. Tinod ito. Pero, kamong dunay mga maintenance, kinalan, mag-seek mo o advice sa inyong doktor. Yung bito, diha nga, huwag na mo yung mga sakit, maintain. Consult your doctor kung unsa po ilahang. Unsa po ilaha ba, gi-require ba kag-dili? No? Nakuha ba? Niatin, unta ka, che, nangailang kag-doctor certificate. Kasi sila mundo, di man yun siya pwede mabaksinan, itagahan sila kuan sa doctor certificate. Nga na ba? Na-miss ni mo. Namikay nga tong litsong baboy, Bisaya. Kaming imo. Bitaw, oh, ani dapat na yung pangunta na. Asa to, uban na ha, absent lagi. Any questions regarding sa atong topic? Wala na. Pabaksin na mong wak pa magpabaksin. Daghan pa tao eh, next year, daghan ta, oh, natay, Feast of Harvest. Diba? February. Hindi mo ka-atin way vaksin. Implement lang po na to sa church kay mubay magkita sa gobyerno. We are not law-abider citizens. Ito diha nga, respect or submit to the governing authorities as long as dili maka-affect sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Pero pag maka-affect na ni sa atong spiritual nga kinabuhi, then makain ko ayaw. Hello, nasabdan. Kana bang kanang nabaksinan ba? Kung mag-ibaksin, nabakslide ka? Ha? Kinsa ane nga human na baksinan, di na ganang mo ampo. Hala, tas kamot. Eh, mahadlok mo, 666 la. Kinsa, human gipaksinan, di na kumusimba. Normal, basta di na kuganahan. Nainga na, wala. Kaya it doesn't affect our spiritual life because it's not spiritual. It's natural or it's physical. Huwag ako pa na baksinan, di na bakslide ako. Tinood, magali ng 666, musun. Di na mo na kung Antichrist at takarun. Di na mo Bible. Di na mo Ginoo. O, kamong nabaksinan, hala. Nibati mo o diwanay gana mo simba? Wala. Anong grasig mag-iapon mo? Meaning, the vaccine cannot affect your spiritual life. Because it's not 666. It's a natural protection
for our body. It's a protection against coronavirus. Paano? In Jesus' name. Kumakaso diri ang gitawag og Omicron variant. More deadly than Delta. Hala kuno. Unsa kay musod naman kay 5G naman ta kay nanotechnology. Bisan sa ano musod man na sa hangin, usa pa na. Tugos kapino halos di naman jud na makita. Gamit ta parang microscope. Ala wahuna-huna ako na ninjugod. Daghan pa tag agian nga mga church activities natay karong February sa atong first fruit harvest sa atong first fruit, di ba? Oh, naapatay workers convention kay sa atong mga primary leaders ani or mga 144 leaders. Nasabtan ba my son? Dako pa tag trabahoon, hoy kita mga bae. Naatay goal this year. Naatay goal nga 1728. 1728 ang atong goal. Kaya naka 144 na ta. Unsa wa mo'y vaccine. Huwag i-implement na na. Nga di mo makasood sa mga balay. Nga wa mo'y vaccine. Pagitaan mo, oh, vaccinated ba mo? Ah, di mo pwede dira sa amo. Di mo pwede makahandle Bible study. Alakuno be. Paano? Napatay church ka nang, kasi nga na eh, atong anniversary, July 7, mag-nga mo. Tanaw ramos picture, lami ang lalitso, di kaon, di kasun. Ay, mabot sa panahon, nga di na mo pasudlon sa simbahan, di nga sa pusol, mabot yun ang time, nga di na ko pasod, wala vaccine. Lo, asa mo simba, to gawas. Ito na mo gawas, liira mo. Unya kay wa man po ko'y live diri sa FB, kay naaram ako sa YouTube ga live. Nay live na to sa Apostle Ner, Apostolic Service. Nasabtan ba may son? O pwede ra mo, hala, subscribe mo sa akong YouTube channel, Ner Yads Vlog. O, makadungog mo na. Basta mo yung akar ng Domingo rin kong simba, ato na ko si, mag-hook up ra ko sa live ni Pastora sa YouTube. Hoy, kung sa gisultis Ginoo, oh. Say bros, dili na tuundangon atong panag, tigo, matag, Domingo. It's a command. So good. Sige, no. Naiuban na ni, ah, mag-live ra ko. Manang, daanap po kay wakit e din eh. Kay mag-live ra daw. Sama ng utok ka. Hello, nakuha ba? Ang pwede ra mag-live, ganun to sa gawas. Ang aman po, muli pa sila Pilipinas. Para itong to sa gawas ng trabaho. Sa sila sa sarami. Kasi nga, ito mo anak, te. Si Emeline, o, to sa Hong Kong, o, si Sarame, nasa Singapore. O, daghang nag-hook up na ako karon, to sa gawas. Akong mga suki, ikpaminaw. Kaya di ko mundang og live, kaya akong mga listeners, viewers, taga Hong Kong. Nasabdan ba? Okay, so wala na yung pangutana, ha? Kasi may nga makadungog ko, di lagi ko pasura, kasi 666 na, humana tagtudlo. Napatay more pag yun next Sunday, part 2. More pag yun yung masabtan. Okay, so wala yung pangunta na. Stand up na ta, kay 11:30 na. Langit no na mong amahan, we thank you so much for your word for us today. Akong giampo Ginoo, let your Holy Spirit Ginoo, kanunay magpahinumdom sa matag-usa ka na mo. Everything that we have heard, everything nga ilang na-learn this morning, Panginoon, akong gideclare ang retention, nga di nila malimtan, o ang mga tao, Ginoo, nga dili magpabaksin, magpabaksin na Ginoo, para, Lord, for protection for their body, gikan sa physical nga bacteria nga nangatak karon. O akong gideclare, Ginoo, salamat po, Lord, sa knowledge and information. Ngayon mo gihatag sa matag sa kanamo this morning. Og Lord, salamat sa imo mensahe Ginoo ako kiningi silyuhan Lord, pinaagi silang tithes and offering, first fruit. Og sa manang klase nila Ginoo pagtanom, akong gideclare Ginoo nga Lord, nagingon ka siksik liglig at umaapaw in return may balik sa kanilang panudlanan. Akong giampo Ginoo nga kining finances Lord. Hallelujah, dako kini gamit Lord to advance your kingdom nga pinaagi nini. Daghan pang mga kalag na madala na mo diya sa imong tilan. Daghan pang kalungsuran, Ginoo, matukuran og GIL, the GH Ministry.
Og salamat po Ginoo nga ikaw kanunay magauban kanila og pinaagi sila paghatag, ikaw magaprotect kanila Lord in all areas sila kinabu, ikaw magbless spiritually, emotionally, physically, financially and relationally. Lord, ako gideklaro ang blessings magaplo sa ilaha. Lord, kuvera sa imong hamiling nga dugo ang tanang mga sources of their income, O God. I declare promotion sa dunay nga trabaho. I declare extension, expansion sa mga nagnegosyo, Panginoon. Even though we are in the midst of pandemic, but Lord, nagkupot mi sa imong mga saad nga among mga negosyo imo pasinsuhon. Salamat po ning tanan og nining tibok semana, Lord, akong gibilin kanila ang imong gugma, kalinaw, kalipay og kadasig, mabalo nila silang pagpamauli. Og akong gideclare nga maabot sila nga safe and sound in Jesus' name. Og ang tanan, mingon nga, Amen and Amen. Bless God. Hallelujah. Happy Lord's Day to all.